Mayong adlaw kinyong tanan mga ka-dear friends. Kininaw sa inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe para pagdalit kaninyo og lain na sad nga istorya sa kinabuhi nga pinada sa tuang usa sa tong YouTube subscribers. Diri sa tuang YouTube channel ang Dear Papa Joe Stories. Sa mga kaigsunan natong wa pa maka-subscribe diha, don't forget to click the subscribe button o ang notification button para ma-notify mo sa mga bagong istorya nga atong idalit kaninyo. Sa mga nangita sa mga daan natong istorya, makaplagan sa na ninyo sa Katabi with Ate Gems. Kung ganahan mo nga mopadana sa inyong suwat, sugilanon sa inyong kinabuhi para maka-inspire, para makatabang sa itong mga kaigsuunan, unya tanaw nyo nga time na nga ang ako na sang sugilanon ang mabati. Ipadala ka na sa papajoesuperb@gmail.com. Og sa mga kaigsunan nato nga nakapaminaw ani pero wa ani nga channel, please support lang ta diri sa tuang channel. Kung mahimo i-report ninyo nga dili na ako ang channel ang nag-broadcast sa maong istorya. I hope sa itong mga kaigsunan diya nga magbuhat og YouTube channel, di lang kuhaon ang ato ang content kay dili sad ingana kalalim nga ato ang gibuhat sad nga sayonon ra sad og upload sa uban unya ibutang sa ilahang YouTube channel. I hope nga matabangan sad ko ninyo guys. Alright? And by the way, madungog sa ninyo ang ato ang Dear Papa Joe sa ato ang istasyonan sa ato ang Barangay RTFM matag alas 11 hangtod alas 12 sa udto. So dito maglangay atong paminawon ang istorya karon ni Fiona. Diri lang sa Dear Papa Joe Stories. Oh Dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. Ang atong istorya karong adlaw naguluhan og hantod kanus ang magpaabot si Fiona. Ang istorya ni Fiona. Dear Papa Joe, tawagan lang ko sa pangan nga Fiona, 28 anyos nga taga diri lang sa Cebu. Ang akong istorya nga i-share karon medyo confidential labi na gyud sa parts lalaki nga akong gihigugma. Mao hinungdan nga gi-change nako ang ubang places nga nahitabuan para paglikay na lang sa kontrobersiya sa tanang hingtungdan nga na-involve sa kuang story. Nagdako ko sa dakong squatter area diri sa Cebu. Solo ko nga anak sa akong mama, ising ug papa Fredo. Mudritson lang ko sa part diyang pareho nang retired sa trabaho ang akong mga ginikanan. Pareho silang dunay na dawat sa kumpanya nga ilang gitrabahuan mo na nga katong kwartaha, ilang gipaskoylan nako. Unya nakaparenovate pud mi sa amo ang balay. So sa squatters area, usa nga among balay nga matawag nga pinakanindot didto. Kay konkreto unya di gate pagyud. Di na siguro nako kinahanglan i-describe ang kahimtang sa uban nga nagpuyo didto nga among mga silingan. Ang ilang tanaw namo kay dato kuno mi, kay lagi naami balay. Pero ang tinuod dili mi dato. Kay og dato pa mi, naami sa subdivision nagpuyo. Nakaingon ko nga maayo ra pod nga wa mi nagpuyo sa subdivision kay nga akong mama ising sabaan kaayo siya. Kada adlaw magyaw-yaw diri nako. Dili kay kada adlaw lang, kada oras siguro. Saan man gud nga wa mo siya laing makit-an nga iyahang yaw-yawan, kundi ako ra nga iyahang usa ka anak. Ni-graduate naman ko college pero wa ko man trabaho kay gusto sa ako nga mopahuway ug after pila ka years nga binugnuay sa pag-eskwela. Pero ang akong mama wa kauyon ani. Buntag sa iyo pa lang magtagaw-taw na si mama kay dugay ko nga mumata. Inigmata nako mudayon kog pislit sa akong cellphone. Di kuno ko mutabang niya. Siya ra kuno yung naglihok sa among balay. Iya daw trabaho tanan.
Why mo tabang ngadto niya. Unay pirmi na ko madunggan ug madunggan sa samong silingan kay why pili si mama bisan asa magyaw-yaw og mga saba nako. Samtang ang akong papa hilumon pero isog pod. Tagsara pod mo storya pero mas mahadlok ko sa akong papa kaysa akong mama. Ikaw Fiona, wa na jud kay laing gibuhat, sige ra jud kag cellphone. Wa kay trabaho na mahuan. May pa magminyo ka na lang. Mawad-an pa kong konsumisyon diri kada adlaw. Yaw-yaw pa sa akong mama Papa Joe. Ang akong papa tagsara mo tingog pero nahibong ko itong gayuna kay nisabay siya sa akong mama. May pa. Nakoy amigo nga nangitag asawa eh. Maayo to kay maestro, na trabaho. Makabuhit na naman Fiona. Matod pa sa akong papa. Ila nagkong paminyoon kay gisamuka na siguro sila nako. Ang nakaproblema kay ang amigo ni papa nga nangitag asawa, biyudo man in town. O siyempre, maguwang na akong edad. Namot ako'y nauyunan nga lalaki nga akong ka-textmate pero dili man po magpakita. Mga 2 ka buwan naming text-text pero wa pag yun may nagkita sa personal. Kay mauwaw ko na siya sa iyahang itsura. Bati siguro siya naong. Kaya ang profile pic sa iyahang Facebook ay picture ni Leonardo DiCaprio. Pero nindot siya tingog kay magtawaganay man mi sa phone. Siya po di ay ang hinungdan. Nganong sige na lang kong tapad sa akong cellphone o nganong kasapan ko pirmi sa akong mama nga nagsige na lang pislit-pislit sa akong phone. Si Bruno ang akong ka-textmate Papa Joe. Tungod sa sigig pa thrilling ni Bruno nga di mapakita ni samot ang akong excitement ug sa tinuod na lang nakagusto ni jud ko sa yaha bisan og sa text na lang kay sweet kaayo siya. Unya paraygon og tingog kung magkaistorya mi. Wa na ko nagmind kung bati siya now. Dili man sa bitsura ang basihan, di ba Papa Joe? Kanus alagi ka pakita na ako, uy, pangutana ko pa kang Bruno. Dihang nagtilibabad na sa mi Papa Joe. Unya na kung mo promise ka nga di ka mahadlok inig makakita nako. Di man gugugwapo Fiona. Tubag pa ni Bruno. Nag-expect naman po ko anang dapita nga di ka gwapo. Okay na nako lagi. Basta buutan magkaka. Matod ko pa. Uy, buutan ko labi nagmatuog. Dali pang tubag ni Bruno nako. Sige ka, magdugay-dugay ka basin og maunhan ka sa biyudo nga ipaminyo ni Papa nako. Matod ko pa. Unya, wa na siya ni-reply nako Papa Joe. Pagkagabi naghugas ko plato sa mong kusina. Sa kalit lang dinig ako sa kong hawak while nagtalikod ko. Padung naunta ko mo syagit pero gisampungan ang akong baba sa kamot sa kalalaki. Ayaw saba Fiona, ako ni si Bruno. Nahilom ko. Diyang giluagan niya pagkakus ang akong hawak. Nilingi ko sa likod o di na ako nakita ang lalaki nga akong ka-textmate for 2 months. Ikaw di ay? Nakita naman ko nimo, di ba? Ikaw ang among ang bagong abot nga apo ni Berting Buta. Oh, ako Fiona. Sorry kaya nga, wa din ko magpailan nimo. Matod pa niya. Nagunaon na bitaw ko nganong wa dayon siya nagpakita. Ang sulti niya nga mao siya kay bati siya naong. Pero sa tinuod lang, dili batig naong si Bruno. Itumon lang siya. Hinoon, pero nindot siya mga mata. Lingin ug mapungay kung sa Tagalog pa. Dayon tag-as og pilok ug taoson po siya og ilong. Diin man kaagi, hunghong panako kay naas among tire sila si mama ug papa na mahuway. Diha o sa likod o sa bahin sa kusina. Tudlo pa ni Bruno sa putahan sa kusina nga dugay na namong waablihi kay lagi mahadlok mi og ana niya moagi ang kawatan. Dagan ba yung akyat bahay sa mong lugar kay sagol-sagol ang mga tao. Naibong gyud ko og giunsa niya pakibaw nga naay agianan didto. Pero tungod sa kong kakulba nga masakpan ko sa kong mama ug papa, ako nang gidali og tuod paggawas balik sa iyahang gisudlan si Bruno. Magkita ta ko sab ha. Mubalik ko ugma. Matud pa ni Bruno. Diyan nakalakaw na si Bruno akong gidalig text nga dili na pabalikon. Mangita lamig lay lugar nga amo ang kitaan. Wagi ko makatug niya itong gabi una kay grabe kakulba ang akong gibati nga gisurprise ko sa akong textmate. Wa ko magdahom nga ang akong textmate, sige na ko kakitaan niya. Mao diay nga nig-agi ako sa balay nilang Berting Buta, makitaan nako siya nga naglantaw-lantaw nako. Pagmata nako pagkabuntag,
Sayo kay ko naligo og nag-ilis. Gimilagruhan lagi ka Fiona, say nakaon nimo sa buntag sayo paman nga nibangon naman ka. Matud pa sa akong mama. Waan lang kumutubag-tubag, pero sa akong nahuna, asan lang ka kumulugar. Kung dugay ko mata, magyaw-yaw. Kung sayo ko mata, magyaw-yaw na sab. Humanaw ilis, ninaog ko sa amuha og nilakaw padong sa balay nila ni Berting Buta. Kaya nagteksanay naman ni Bruno nga ako'y muadto sa ilaha. Layo pagani, nakita na ko si Bruno diya sa gawa silang balay. Pero diyang hapit ang unabot niya, diya ni sampit sa kumpangan. Fiona, asam ka? Paglingin ako, si Papa Fredo. Nagunsam ka diri pa, imo kong gisundan, pangutan ko pa, nga to niya. Oo, kay asa pala kapaingon, dagharabang ni Mabdos diri sa tuwa nga kaedad nimo, kay mag-abot-abot og lalaki. Wa na ko kapadayon silang Bruno. Aong giingnan akong papa nga, abi ko ba gusto ka magminyo ko? Usaon ako ba kitag minyuan na ning magsinga makakasunod-sunod na ako? Nganong mangita pa magkaglain na nalagis Peter? Mamisita siya nimo. Unyang gabi matod pa ni Papa. Si Peter, mao ang byudo nga maestro sa public school. Maayo ko na si Peter kay bisan og byudo ug way anak, na stable job, na balay. Wa na kuno ko'y problemahon pa kang Peter ug akong minyuan. Wa namin nadayon og kita ni Bruno ug ni-text siya nako nga ini kagabi magpaabot daw ko niya sa kusina sa among balay kay musud siya. Ug tuod man pagkagabi pagkahuman na mo panihapon naglibog ko kang Papa Fredo kay gibalhin niya si Bantay sa o ang among iro ug gihikot niya dito sa among likod. Gipangutanan ako si Papa nganong gibutang niya dito ang among iro. O dito bagpot siya nga para kuno way makasud nga akyat bahay kay nakadungog kuno siya kasikas sa miyaging gabi. Pagkatotoo niabot si Peter nga byudo og bisan pa og wa ko'y gusto gipugos ko sa akong papa pagkatubang kang Peter. Diya lang mi si Peter sa among terrace. Sige siya istorya og bisag unsa nga topic nako. Pero wa diha ang akong una-una. Kay sa unahan manggod ako nakitaan si Bruno nga nagagi-agi. Sige po na ako madunggan ang way puas nga usig sa among iro nga si Bantay. Paglakaw ni Peter, nidali og sud sa kong kwarto unya ng lako para tawagan si Bruno. Wala na mong bisita. Pangutana pa niya nako nga mura ba og nagselos kang Peter. Ako mong papa mo'y naigusto ni Peter. Tubag ko pa. Kisa man na imong gusto Fiona. Pangutana pa niya. Naulaw ko og wa makatubag siyang pangutana kay para ba gyud manguyab si Bruno nako. Ugma sa gabi iba, ibalhin to yung iro ha. Kay di ko makasuri ko sugay mo maghot. Matod pa ni Bruno. I wish nga pwede na kong ibalhin si Bantay nga pagbuot man to sa akong papa. Kay para daw mahandlok ang akyat bahay. Pagkasunod adlaw, wa na mi magkakita ni Bruno unya tagsan lang pud kay siya mo text. Matod pa niya nga busy ko na siya o pangitag trabaho. Unya napod siya gilakaw nga importante. Mga tulo ka adlaw gyud nga wa nagpanamdam si Bruno nako Papa Joe. After 3 days pagmata nako sa buntag, nagsyagit na si mama kay namatay ang among iro nga si Bantay. Nagbuwa-buwa ang baba ni Bantay. Ug ingon pa sa akong papa nga gihiluan kuno ang among iro. Di nagkakumpiyansahan dire. Di nagkakumpiyansahan dinhi sa tuap yun na. Ayaw gyud og kumpiyansa. Kay daghan bagay mga akyat bahay unya mang rape sa mga babae. Daghan po kayo diri mga adik sa tuwa. Mas maayo pa siguro magpakasal lang yung mong Peter. Maayo dito kay tuwa sa subdivision ng iyang balay. Pagkagabi niabot gyud si Peter kay mamisita na po siya nako. May na lang kay daghan pa kay ko hugason sa kusina. Gituyog gyud nako nga magdugay-dugay paghugas aron patay oras ba para di ko makatubang ni Peter. Samtang naghugas ko sa plato, kalit na pud nga dunay nigako sa akong hawak. Nakailan na kay ko sa kulor siyang bukton. Si Bruno. Kung wa pa namatay inyong iro, di ko kasudri. Hong-hong pa ni Bruno nako. Huy, ngano ni sud may taong kadri, makitaan ka lang papag mama. Matod ko pa. Busy sila katubang sa mga admirer. Nakitaan ako ito sila dito na sa terrace. Tubag pa ni Bruno. Ako siya gipalakaw. Kaya porte na kong kuyawa o sao na lang kung musud sila sa kusina si mama. Pero di siya mulakaw kay gusto ko na siya nga mukis na ako. Moto nga, ako na lang nga gikisa ng ihang aping. Ay gusto ko sa lips. Matod pa ni Bruno. Para mulakaw siya napugos ko kiss iyang lips.
Mao po ito ang unang experience na kong kiss og lalaki, Papa Joe. Diha pa nilakaw si Bruno nga ako nakisan, Papa Joe. Wala na si Bruno pero naguna-una ako sa naitabo na mo sa mong iro. Ug sa iyang gisulti nga murag nalipay siya nga namatay ang among iro. Akong giteksan si Bruno. Di man kahi ikaw naghilo sa mong iro. Pangutana ko pa niya og dali po siya nga nakareply nga, ako? Manghilo og iro? Di na may tabuhi kay dog lover ba ako? Tubag pa niya, Papa Joe. Kumao na, diin man ka nga nawa man kagtulog adlaw. Pangutana ko pa niya. Nangita kong trabaho, Fiona, para na ako'y kwarta o trabaho, pwede na ko mga tubang sa mga ginikanan. Gikilig ko niya itong panahon na, Papa Joe. Di pa may uyab, kay wa pa siya ng uyab na ako. Pero ang among action, labaw pa sa uyab. Most ko gingon nga, actions speak louder than words or voice. Pagkagabi niya ito, Papa Joe, nakalita na sa kudiyang nakasud na sa si Bruno. Uy, nakasud na sa lagi ka. Pangutana ko pa. Oo, kiwa mayro. Tubag pa niya dayong kiss akong lips. Naglugnot-lugnot pa ko kay mahadlo ko basin umusod sa kusina sila si Mama. Pero lugnot dang paduol. Unsao na lang, nga naganahan man pug ko sing gibuhat nako. Mahal na nako si Bruno. Ingon niya to ang eksena sa mong kusina diyang kalit nga nisud si Papa. Og iya gyud nakit-an nga naggakos giminduha ni Bruno. Ni siyagit kong papas kasuko mo nga dali po ko nga nakaapas si Mama sa amo. Nikuha pagsundang ang papa kay iyang tang tigbason si Bruno. May na lang kay daling nakadagan si Bruno og nilusot rapod sa guba na mong pultahan sa kusina. Kundiin, dito siya ni agi rapod og nigawas, Papa Joe. Gilabhan ko kasaba nila ni Mama ug Papa og plano nila nga ikiha si Bruno. Kasuhan ko nila og trespassing, attempted rape o bugban pa. Aong gihangyo akong mga ginikanan nga di na lang. Ay na lang mo kiha, good. Kay ako may nagpasud kang Bruno dinis ato. Kagustuhan man puto nako. Matod ko pa nila. Unsa? Sa kadaghan lalaki diha, napa si Peter nga mayog ang background sa family? Diha pa ka nakagusto kang Bruno nga pamilya sa mga manyakis? Suko pa nga poong ni Papa. Ay patagpasangil pa, uy. Mga pamilyas manyakis din na sila si Bruno. Ngano di ay nabaday na balita nga gi pamanyakan na iyang pamilya. Si Mama nako ang niduol ug suko nga ningon nako nga, naa, ako mismo. Kibaw ba kapyo na? Ngano nabuta na si Berting nga iyang lolo? Wala ma. Ngano di ay, unsa hinungdan sa iyang pagkabuta. Nagwarawara pa siyang kamot si Mama samtang nagtubag-tubag sa kong pangutana. Sa una, wa pa kay dagang balay din sa tuong squatter. Di pa konkreto ang mga balay. Hastang ato. Ang atong CR napas gawas ug ang banyo nga kaliguanan. Kana si Berting sige nagpamuso. Bisag kinsan lay pamusuhan ana diri sa ato. Mga dalaga, bisag minyo pa. Bisag tiguang daginuton. Unya niabot man nga diri namuso. Dihang nakabantay ko nga hasta ako gipamusuhan ko usa ka adlaw adto pagkaligo nako nagdaan ako daan og stick sa barbecue. Unya ako gituslok ang mata. O nang nabuta. Nasyak ko sa akong nadunggan nga mao di ay nga nabuta si Berting buta. O nabuta yun kay Berting buta gud. Kinatusukan di ay sa barbecue stick sa akong mama. Pero ma, sa lulo ni Bruno, di man na niya sa. Butan man si Bruno. Gidepinsaan ko pa si Bruno, Papa Joe. Unsay buutan? Ngano kay bawo man ka? Giyon sa nimo pag ila-ila niya nga bag-or man na siya nabot diri sa atua. Wa gani ta kabaw din nagikan ng tawhana basin gikan nagpresuhan. Matod pa sa akong papa. Dautan na kayo sila pangunahuna ni Bruno. Huy, dautan biya kayo magunahuna about niya, makasabi ka. Kana si Bruno mong wana diri kay nag-eskwela na sa MSU. Sa Mindanao College na siya nga ni-graduate town si Bruno. Padayon ko pang depensa kang Bruno. Gibase na po na ko ang gisulti ni Bruno. Kay matod pa niya gikan siya sa Mindanao o nag-eskwela. Pero bisag usaon og sulti sila si Mama ug Papa sa background ni Bruno, di ko sila mutuo. Unya ni samot pa hinuon sila ka strikto. Di na ko makalakaw-lakaw kay magkita ako nomi ni Bruno. Niya tong adlaw, gipasiminto po ni Papa ang pultahan sa mong kusina para wa naging makasud. Usara ang entrance sa mong balay dito sa tubangan. Unya nagdala pod si Papa og duha ka iro nga giadapt niya sa iyang amigo.
Gibutang yun ni Papa ang duha ka iro sa tubangan sa Mumbalay para na ako no'y gwardya. Wa pa makontento, iyang giembargo ang cellphone para di ko maka-communicate ni Bruno. Wa gi ko magdahom nga moabot sa kong kinabuhi to Papa Joe. Kung kanus-ad ako na ko. Naan ako saktong kabubuton o buot. Nakagraduate na ko college. Kadto pa man hinuon sila ni strikto nako. Mga tulo ka adlaw nga nilabay og tulo ka adlaw na pod nga wa ko'y balita kang Bruno. Usa ka gabi niya to samtang nako sa kong kwarto kalit nga naay ni tuktok sa pultahan. Fiona, si Bruno ni abliko. Puwerte na akong kuyawa, Papa Joe. What if makita na po siya sa mga ginikanan nga nangatug sa pikas kwarto? Pagdali, Fiona, abliko. Kipsi makamata sa mamag papa ni mo. Tungod sa kahadlok nga makamata ang mga ginikanan, gidali na kong abli ang pultahan o gipasuot si Bruno. Kiyon sa man mo pagsakadres amo ang alak man na. Hunghong ko pa niya, sagol kasuko, akong tingog niya tong panahon na. Pero igo ra ni smile si Bruno. Sikreto, na ako'y mga teknik. Tubag pa ni Bruno. Unya, mga iro sa tubangan, nanong wa magkausiga, pangutanan na sab nako. Og nitubag lang po siya tungod na sa akong talagsaong teknik. Gusto pa daw na akong interviewon si Bruno kung giunsa niya pagsuot sa amo. Pero niduol siya nako og nigakus og nikiss dayon sa kong agtang, sa aping ug sa kong lips. Nalimot na ko sa gusto na ko ipangutanan niya. Nadaan ako sa nagbagang pagbati niya tong taknaa, Papa Joe. Og nilampos gud ang gutom nga leon sa paglapa sa inosenteng karnero. Nagsagol ang gibating emosyon niya to, pero sa tinuod lang naglabi ang akong kakulba. Ang akong gibating emosyon niya to, di sayon. Kay una, nara sa pikas kwarto ang akong mga ginikanan. O ikaduha, natugyan nako kung pagkababay kang Bruno. Gitukmod na sad nako si Bruno para muuli na, pero instead nga mugawas sa kwarto ni higda naman ni noon sa akong katre. Og way 3 minutos nakatug og nihagok pa, Papa Joe. Mga 2 ka oras gyud nakatug si Bruno niya pagkahuman ni mata dayon niya tubang na pud nako kay gusto na pud siya lying round. Dihang nakontento na siya, usa pa siya mampingon nga nigawas sa akong kwarto. Pagkabuntag napukaw ko sa kusog kayong syagit sa akong mama sa silong. Pagkanawon ko sa ubos dito ako nakita ang duha na mo kay Ro nga wa nay kinabuhi. Mura ko nawagtangan og kusog sa akong kabukugan. Labi na pagtanaw nako sa baba si Ro nga nagbuwa-buwa sama sa namatyan sa among unang iro nga si Bantay natong nilabay nga si Mana. Nagyaw-yaw akong papa kay naagi ko na kawatan nga mo'y naghilo sa among iro. Pero pag-check na mo sa balay, wa may nawa. Naguol ko nga nagunahuna sa miyaging gabi nga nakasud si Bruno sa akong kwarto ug wa usiga sa iro. Mao di ay, nga way usig kay nga matay naman di ay. Wa na ko'y lain pasanginlan kundi si Bruno lang kay siya ra ang naay motibo. Diyan nakalugar kong sibat niya to ko sa balay nila ni Berting Buta. Akong gipangutana si Bruno. Ang tubag sa tiguang nga wala na. Sayo na ko nun nilarga paingon sa Mindanao si Bruno. Gitawagan ako number ni Bruno pero di na makontak. Akong gitextan pero why reply. Sumo na ito. Maoro to iyang tuyo na ako. Human niya maangko na kung pagkababay, nilayas na siya. Gipatay pa niya ang tulo na mo kairo. Nipasilong ko ilawom sa kahoy yung nilingkod. Dahil naghilak ko og taman sa kaparutan, Papa Joe. Niuli ko sa muang nga hubag kay akong mga mata sa paghilak. O din man kapiyon na. Nganong hubag man kay mo mga mata, naon sa man ka? Pangutana pa ni mama na ako. Nakahilak ko sa pagkamatay sa tong iro, ma. Tubag ko pa dayong sud sa kong kwarto o dito gipadayon ang paghilak. Wala ko makatug nitong gabiuna, Papa Joe. Sige ra kong pitok-pitok ug naglantaw sa kisame. Hangtod nga usa ka desisyon ang akong nahukman. Kalit ko ni bangon o sa akong higdaan o gikuha sa parador ang akong alkansiya. Gibuak na akong alkansiya para ang kwarta mo akong gamiton paglayas. Yes, Papa Joe. Mulayas ko para pason si Bruno kung asa man gani siya dapit sa Mindanao. Dili ko mananghit kay baw ko nga wag yapoy padulngan. Kadlawon ko nga nilakaw. Before makamata sila si Mamag Papa, kinahanglan nga wa na ko. Nagbili na ko gamayng note nila ang nagpahibaw nga okay ra ko. Naalang ko'y adtuon. Pila ra may istorya, nagsakay ko barko padung sa Mindanao, bit-bit ang gamay nga papel kundi nakasuwat ang address nga hinatag ni Berting Buta kung asa na ko makitaan si Bruno.
After pila ka oras ng biyahe, ako na lang idiretso kung diin ako natultulan ang maong address ni Bruno. Pero pag abot na ko dito sa ila, nagpangutan ako. Wag yapon dito si Bruno. Instead, gitagan ko naglaing address. So sa kalugar kung asa makitaan si Bruno. Mo na lang na-shock o naka-shock na ako. Kay usa ka address, usa man day ka presuhan. Yes, Papa Joe. Prisuhan nga ako natuan kay naakuno dito si Bruno nga usa ka piniriso. Giadto na ko ang prisuhan ug na-confirm gyud nako nga nagyud sa sulod sa prisuhan si Bruno. Na-request kog dalaw kay gusto na ko maistorya siya harap-harapan. Ug tuod man katubang nako si Bruno sa visiting area. Wa ko makasabot sa kong galingon nga gusto ko muhilak, gusto ko nga musyagit, gusto ko nga sudyaan siya unsay iyang plano nako. Nganong puros bakak man imong gisulti nako. Pangutana ko pa nga to niya. Wa nito pag si Bruno. Ikaw pa nagpatay sa mong tulog kay Ro? Pangutana nako usab niya. Og nitando siya, Papa Joe. Gibuhat ko nun niya para makasud sa mong balay kay di naman ko makagawas-gawas. Siya na lang nangitag paagi nga makasud. Unsa pa, Bruno? Unsa pa ilain nimong bakak? Isulti na lang na nako ang tinuod nga imo ra kong giilad para makalapa ka nako. Gusto ng babae nga ako pa may mo nga natripan. Fiona, ang kuno na ko nga halos tanan na kong gisulti nimo puros bakak. Pero kung mangutana ka na ako kung tinuod ba nga akong feelings nimo, kung mahal ti ka, ang tubag kay love ti ka. Wa tiyo ang nakatunan ti ka og higugmaon niya tong chat-chat pa lang ta. I love you, Fiona. Mo na tinuod. Nahilom ko, Papa Joe, kay feel na ko ang iyang sincerity. So nganong napriso man ka? Sa may kaso nimo? Pangutana ko pa niya. Ang iyang tubag kay theft and robbery kuno. Dito pa siya ni angkon nga membro siya og akyat bahay gang. Mao day nga master kay siya nga makasud sa amoa kay mao di ay ang iyang expertise. Nagtulo na o nagtuo na ako mga luha ug luha ni Bruno nga nagsulti nako nga wa kuno siya mangilad nako. Tinuod ang iyang gugma nako. Bisan pa og aksidente lang kuno ang iyang pagka in love nako. Wa niya planuha nga mahigugman ako tungod kay niabot siya sa among lugar para mo iskapo sa iyang kaso diri sa Mindanao. Dakpuno na siya di ay. Pila ka buwan na siya nga wanted. Mao nga dito siya sa among lugar nagtago-tago. Pero nakita siya nako og nangitag pamaagi nga maila-ila ko niya. Usa ka butang nga iyang gisulti nako nga nakapahinuklog nako mao nga nagpadakop kuno siya og tuyo para nako. Kagustuhan niya nga isurrender para maminus-minusan ang iyang sentensya ug mas dali nga makalaya. Kung makagawas na ko diri, Fiona, balikan ti ka. Pakaslan ti ka. Paabot ako, Fiona. Matud pa ni Bruno. Papa Diyos, sa pagkakaroon, usa ka tuig na ang ilabay, usa ka tuig na pud nga na-minus sa sentensya ni Bruno. Ug hatod karon, naglaom gyapon ko nga mahitabo ang iyang gisaad nako nga mubalik siya nako. Siguro makaingon mo nga tanga ko, bobo, pero unsa may mahimo ko, nahigugma ko kang Bruno. Nakaibaw ko nga daghan pa nga mga babag sa among gugma. Naguna na diha ang ako mga ginikanan. Daghang red flags si Bruno, pero giampon ako siya sa Ginoo nga magbago na. Yes, magpaabot ko nimo, Bruno. Usar gyud ang akong pangutana kung hantod kanusa. Daghang salamat kay Papa Joe sa imong pagbasa og kini ang imong magtatampo, Fiona. Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong
pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May luhang pumapatak, may nginting bumabalik sa tinig mong kailan din kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Sa alon ng radyo, tinig mong gabay, nagbibigay pag-asa sa bawat buhay. Kahit saan man kami dalhin ng mundo, ikaw ang kaibigang laging nandyan, Papa Joe. Oh dear Papa Joe, aming kaibigan, salamat sa kwento mong walang